Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, gihatag nimo sa mga tao si Hesukristo among manunubos nga sulundon sa hingpit nga pagpaubos. Gituman niya ang imong pagbuot pinagi sa pagpakatao o pagpakamatay didto sa krus. Himoa kami nga imong mga saksi at tubangan sa mga tao pinaagi sa pagsunod sa iyang panigingnan. Mahimo unta kami nga angay sa pag-ambit sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kitudluan ako sa Ginoong Dios, sa angay kong isulti, aron mahibalo akong mudasi ni adtong gikapuyan. Matag buntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako musupil ni mibiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni adtong buot mo hampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Busa wala ako maunsa o gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis, ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Nganong imo akong gibiyaan. Ang tanan nga nagatanaw kanako, nang yampin kanako. Nagbugal-bugal sila kanako sa ilang mga ngabil, naglingo-lingo sila. Nagsalig siya sa Ginoo, paluwasa siya kaniya. Palingkawasa siya kung nahigugma siya kaniya. Daghang mga iro naglibot kanako, gitabangan ako sa usa ka panon sa mga dautan. Ilang gipalapsan ng akong mga kamot ug mga tiil. Makaihap ako sa tanan kong mga kabukugan.
ilang gipanagbahin alang kanila ang akong mga sapul. Ug sa akong bisti nagripa sila, hapan ikaw o Ginoo hayaw pagpalayo kanako. O hinabang ko dali sa pagtabang kanako. Isangyaw ko ang imong ngalan ngadto sa akong kaigsunan, sa taliwala sa katilingban daygon ko ikaw. Kamu nga mahadlokon sa Ginoo, dayga ninyo siya. Kamong tanang mga kaliwat ni Haku, himaya siya. Diyos ko, Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angayng batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios, apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog, kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan, o gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natawo siya sama kanato, og nakita siya ingon nga tao. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, o gihatagan siyag ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus, ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo.
Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni San Mateo. Unya, ang usa sa napulog duha katinunan, ang ginganlag Judas Iscariote, miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, Unsa may inyong ihatag kanako, kung itugyan ko kaninyo si Jesus. miihap sila og katluan kasalapi nga sinsilyo o gihatag kaniya. Sukad ni adtong adlawa, si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Jesus. Sa unang adlaw sa pangilin sa pan nga walay patubo, ang mga tinunan miadto kang Jesus ug nangutana kaniya, Asa man nimo ipahikay kanamo ang panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Si Jesus miingon kanila, Adtuan ninyo ang usa ka tawo dito sa syudad ug ingna siya. Ang magtutudlo nagingon, miabot na ang akong takna. Ang akong mga tinunan ug ako magsaulog sa pangilin sa pagsaylo didto sa imong balay. ug gibuhat sa mga tinunan ang giingon ni Jesus kanila, o gihikay nila ang panihapon. Sa pagkagabi, si Jesus ug ang napulog duha katinunan mitambong sa kananan, ug samtang nangaon sila, miingon si Jesus, Sultihan ko kamo, usa ka ninyo magbudhi kanako. nangaguol pag-ayo ang mga tinunan, ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya. Ginoo, ako ba ang gipasabot mo? Si Jesus mitubag, Ang nagtuslob sa pan uban kanako nining panaksan, mao'y magbudhi kanako. Ang anak sa tao mamatay sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao, maayo palang untag wala siya matao. si Judas ang mabudhion miingon. Magtutudlo, ako ba ang gipasabot mo? Si Jesus mitubag, Giingon mo, samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios, ug gipikas-pikas niya kini, ug gihatag sa iyang mga tinunan. dawata ninyo kini ug kana. Miingon siya, Kini ang akong lawas. unya, gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios, ug gihatag kanila. Imna kini ninyong tanan. Siya miingon, Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan. Ang akong dugo nga giula alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Sultihan ko kamo nga dili na gayud ako mousab pag-inom niining maong bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bagong bino uban kaninyo didto sa gingharian sa akong amahan. unya, nag-awit sila og usa ka awit sa pagdayeg sa Dios, ug nangadto sa bungtod sa mga olibo. Unya, miingon si Jesus kanila, Niining gabiuna, kamong tanan managan ug mamiya kanako. Kay ang kasulatan nagingon, patyon sa Dios ang magbalantay ug magkatibulaag ang mga karnero. Apan tapos ako mabanhaw, muuna ako kaninyo sa Galilea. si Pedro miingon kang Jesus, Dili gayud ako mobiya kanimo, bisan pagbiyaan ka sa tanan. si Jesus miingon kang Pedro, Hinumdumi kini, sa dili pagani mo tuktugaok ang manok karong gabii, ilimod mo na ako sa makatulog. si Pedro mitubag, Dili ko gayud ikaw ilimod, bisan pagpatyon ako uban kanimo. ug ang tanang tinunan nanumpa usab sa ingon. Unya si Jesus, kuyog sa iyang mga tinunan, miadto sa usa ka dapit nga ginganlag Getsemani, ug miingon siya kanila, Panglingkod kamo dinhi samtang moadto ako didto ug magampo. gidala niya si Pedro ug ang duha ka anak ni Zebedeo, ug mibati siyag dakong kaguol ug kahingawa, ug miingon siya kanila,
Hilabihan ang akong kasubo nga daw mamatay ako. Pabilin kamo dinhi ug pagtukaw uban kanako. Ug milakaw siya sa unahan, ug mihapa sa yuta, ug nagampo nga nag-ingon. Amahan ko, kung mahimo, kuhaa ka nako kining kupa. Apan dili ang akong pagbuot mao'y matuman, kundili ang imo. Unya, mibalik siya ngadto sa tulo katinun-an, ug nakaplagan sila nga nangatulog. Ug siya miingon kang Pedro. Ngano man nga kamong tulo wala makatukaw uban kanako, bisag usa lang ka oras. Pagtukaw kamo ug pagampo, aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu, apan luya ang lawas. Ug mibiya si Jesus pag-usab, ug nagampo. Amahan ko, kunimo gayong ipainom kanako kining kupa, matuman ang imong pagbuot. Ug mibalik siya pag-usab, ug ang mga tinun-an nakaplagan niya nga nangatulog gihapon, kay katulgon man sila kaayo. Mibiya na usab si Jesus kanila, ug nagampo sa ikatulong higayon sa samang mga pulong. Unya, mibalik siya ngadto sa mga tinun-an, ug miingon. Nangatulog ba gihapon kamo ug namahulay? Miabot na ang oras nga ang anak sa tao itugyan ngadto sa kamot sa mga makasasala. Bangon kamo kay manlakaw na kita. Tanawa, ani ana ang nagbudhi kanako. Samtang nagsulti pa si Jesus, miabot si Judas, ang usa sa napulog duha katinun-an. Kuyog kaniya ang daghang tao nga nagdalag mga espada ug mga puspos. Sinugo sila sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudeo. Ang mabudhion naghatag kanila ug usa ka ilhanan. Ang tao nga akong hagkan, mao'y inyong gipangita, dakpa siya. Sa pag-abot ni Judas, miduol dayon siya kang Jesus ug miingon. Magtutudlo, ang kalinaw mag-uban kanimo. Ug gihagkan niya si Jesus. Si Jesus mitubag. Higala, buhata dayon ang buot mong buhaton. Unya, miduol sila kang Jesus ug ila siyang gidakop. Unya usa ni adtong kauban ni Jesus miibot sa iyang espada ug gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang usa ka dalunggan niya. Unya miingon si Jesus kaniya. Isakob ang imong espada, kay ang magamit sa espada usab mamatay. Wala ka ba masayod nga makahimo ako pagpakitabang sa akong amahan, ug ipadala niya dayon kanako ang kapin sa napulog duha, kahutong sa kasundaluhan nga mga anghel? Apan kun buhaton ko kini, unsaon man pagkatuman sa kasulatan nga nag-ingon, nga kinahanglan mahitabo kini? Unya miingon si Jesus sa mga tao. Tulisan ba ako nga kinahanglan magdala pa kamog mga espada ug mga puspos sa pagdakop kanako? Matag adlaw nagtudlo ako didto sa templo ug wala ako ninyo dakpa. Apan kining tanan nahitabo aron matuman ang gisulat sa mga propeta diha sa kasulatan. Unya mibiya kaniya ang tanang tinun-an ug nanagan. Gidala si Jesus sa mga tao nga nagdakop kaniya ngadto sa balay ni Caiphas, ang pangulong pari. Diin nagkatigom ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga punuan sa mga Hudeo. Minunot si Pedro nga nagpaantaw hangtod sa hawanan sa balay sa pangulong pari. Unya misulod siya sa hawanan ug milingkod uban sa mga gwardya aron mahibaluan niya unsay sangputan ni ining tanan. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang tibuok hukmanan naningkamot pagpangitag ikabutang-butang nila batok kang Jesus
aron mapatay nila siya. Apan wala gayud sila'y hikaplagan, bisag daghang tao ang miadto, og nagsugilon og mga bakak, mahitungod kaniya. Sa katapusan, may duha ka tao nga miduol og miingon, Kining tawhana nag-ingon, makahimo ako paguba sa templo sa Dios, ug pagpatindog niini sa tulo ka adlaw. mitindog ang Pangulong Pari ug miingon kang Jesus. Wala kabay ikatubag nining sumbong batok kanimo? Apan wala motubag si Jesus. Busa ang Pangulong Pari misulti pag-usab kaniya. Sa ngalan sa Dios nga buhi, papanumpaon ko ikaw. Sultihi kami kung ikaw maubang Mesiyas, ang anak sa Dios. Si Jesus mitubag kaniya. Giingon mo, apan sultihan ko kamong tanan, sukad karon makakita kamo sa anak sa tao, nga maglingkod sa tuo sa labing makagagahom sa tanan, ug muanhi sinapnay sa mga panganod sa langit. Sa pagkabati niya niini, gigisi sa Pangulong Pari ang iyang biste, ug miingon, Dakong pasipala, wala na kita magkinahanglag dugang pang mga saksi. Dinhi karon nadungog ninyo ang iyang pagpasipala, unsay inyong hunahuna. ug sila mitubag. Sad-an siya ug kinahanglan patyon. Unya gilud-an nila ang iyang naong, ug ilang gibunalan siya. Ug kadtong misagpa kaniya miingon, Tagnaa, Mesiyas, kung kinsay nagsagpa kanimo. si Pedro naglingkod sa gawas didto sa hawanan. Sa diha nga usa sa mga sulugoong babae sa Pangulong Pari miduol kaniya ug miingon, Ikaw usab, kauban ni Jesus na taga Galilea. apan gilimod kini ni Pedro at tubangan nilang tanan. Wala ako makasabot sa imong gipanulti. Mitubag siya ug unya migula siya sa ganghaan. May laing sulugoong babae nga nakakita kaniya ug miingon sa mga tao didto. Kauban siya ni Jesus nga taga Nazareth. Apan gilimod kini pag-usab ni Pedro ug miingon siya. Ipanumpa ko nga wala ako makaila ni anang tawhana. Wala madugay ang mga lalaki nga nagbarog didto. Miduol kang Pedro ug miingon, Sa walay duha-duha, ikaw usa sa mga kauban ni Jesus, ang imong sinultihan nagpaila niini. unya nanumpa si Pedro nga nag-ingon. Silutan paunta ako sa Dios kung namakak ako. Wala ako makaila ni anang tawhana. Unya, mituktugaok ang usa ka manok. Ug nahinumdum si Pedro sa giingon ni Jesus kaniya. Sa dili pa mutuktugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo. Migula si Pedro ug mihilak sa ilabihang pagbasol. Sayo sa buntag, ang tanang kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan sa mga Hudeyo naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Gigapos nila siyag kadena ug gitugyan ngadto kang Pilato, ang Romanhong gobernador. Sa pagkakita ni Judas ang mabudhion nga si Jesus ilang patyon, nagbasol siya ug giuli niya ang katluan kasalapi nga sinsilyo ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudeyo. Miingon siya kanila, Nakasala ako sa akong pagtugyan ngadto sa kamatayon sa tao nga walay sala. sila mitubag kaniya. Unsa may labot namo, Liana? Unya, gisalibay ni Judas ang salapi didto sa templo ug mibiya kanila. Unya milakaw siya ug naghikog. Gipamunit sa kadagkuan sa mga pari ang salapi ug miingon sila, Salapi kini nga bayad sa kinabuhi, ug supak sa atong balaod ang pagtipig niini
sa panudlanan sa templo. Tapos nila kauyon ni, gigamit nila ang salapi, pagpalit sa uma, sa mamumuhat o kulon, aron himuon kini nga lubnganan sa mga langyaw. Busa, kadtong umaha ginganlag uma, nga gibayrag dugo, hangtod karon. Busa, natuman ang giingon ni Propeta Jeremias, gikuha nila ang katluan kasalapi nga sinsilyo, ang kantidad nga giuyunan sa mga tao sa Israel, nga maoy gibayad sa pagpalit kaniya, o gigamit nila kini aron pagpalit sa uma, sa mamumuhat o kulon, sumala sa gisugo kanako sa Ginoo. Si Jesus nagtindog atubangan sa gobernador, o gipangutana siya sa gobernador, Ikaw ba ang hari sa mga Hudeo? Si Jesus mitubag, Giingon mo, apan wala niya tubaga ang mga sumbong sa kadagkuan sa mga pari o sa mga punuan sa mga Hudeo. Busa, miingon si Pilato kaniya, Wala ka ba makadungog sa tanan nilang mga sumbong batok kanimo? apan wala mutubag si Jesus bisag usa ka pulong. Busa natingala pag-ayo ang gobernador. Matag Pasko sa mga Hudeo, nabatasan sa gobernador ang pagbuhig usa ka binilanggo nga pinangayo sa mga tao. Niadtong panahona, may bantugang binilanggo nga ginganlag Barabas. Sa nagkatigom na ang mga tao, nangutana si Pilato kanila, Kinsa may inyong gusto nga akong buhian? Si Barabas ba o si Jesus nga ginganlag Mesiyas? kay nasayod siya pag-ayo nga ilang gitugyan si Jesus kaniya tungod sa kasina. Samtang naglingkod si Pilato didto sa lawak hukmanan, nagpadala kaniyag mensahe ang iyang asawa nga nag-ingon, ayaw paghilabti ka ng tawhana nga walay sala, kay gabii pinaagi sa damgo, nasamok ako pag-ayo tungod kaniya. Ang mga tao gidani sa kadagkuan sa mga pari o sa mga punuan sa mga Hudeo sa pagpangayo kang Pilato nga buhian niya si Barabas ug ipapatay si Jesus. Apan nangutana ang gobernador kanila, Kinsa manining duha ang inyong gusto nga akong buhian? sila mitubag. Si Barabas! Si Pilato nangutana kanila, Nan, unsa may akong buhaton kang Jesus nga ginganlag Mesiyas? sila tanan nanubag. Ilansang siya sa krus! Apan si Pilato nangutana, Unsa may iyang sala? unya sa makusog nga tingog naninggit sila. Ilansang siya sa krus! Sa pagkakita ni Pilato nga wala siya'y mahimo, og hayan mahitabo ang kagubot, mikuha siyag tubig, og nanghunaw, atubangan sa mga tao, og miingon, Wala ako'y labot sa kamatayon niining tawhana. Inyo kining gusto. unya ang tanang mga tao nanubag kaniya. Kami ug among mga anak, maoy datugi sa silot sa pagpatay kaniya. Unya, gibuhian ni Pilato si Barabas, ug si Jesus gipalabtos niya, ug gitugyan aron ilansang sa krus. Unya gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato nga gobernador, ug didto gialirungan siya sa mga sundalo. Gihubuan nila siya sa iyang biste, o gisuluban sa bisting dagtom pula. Ug naghimo sila kuruna gikan sa mga sanang tungukon, o gipahaom nila kini sa iyang ulo, o gipabitbit nila siyag bugat sa iyang tuong kamot. Unya, nanluhod sila sa iyang atubangan, o gibugal-bugalan siya.
Miingon sila, Mabuhi ang hari sa mga Hudeo! unya giludan nila siya o gikuha nila ang bugang o gibunal sa iyang ulo. Human nila siya bugal-bugali. Siya ilang gihukasan sa bisting dagtong pula o gisuluban sa iyang kaugalingong bisti. Ug unya gidala sa gawas aron ilansang sa krus. Sa ilang pagpanggula sa syudad, hisugatan nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene, o gipugos nila siya sa pagpasan sa krus ni Jesus. Unya nahiabot sila sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa Kalabera. Didto ila siyang gitunluag bino nga sinagulag apdo aron iyang imnon. Apan tapos niya tilawi kini, wala siya moinom niini. Unya gilansang nila siya sa krus o gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagig ripa. Human ni ana nanlingkod sila og nagbantay kaniya. Ibabaw sa iyang ulo gibutang nila ang karatula sa sumbong batok kaniya. Mao kini si Jesus, ang hari sa mga Hudeo. Unya tupad kang Jesus, gilansang nila sa mga krus ang duha katulisan, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tao nga nanglabay nagyango-yango sa ilang ulo o gibiay-biay nila si Jesus. Sila miingon, Ikaw ba katong muguba sa templo ug mutukod niini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw? Kung ikaw ang anak sa Dios, luwasa ang imong kaugalingon, kanaog sa krus. gibugal-bugalan usab siya sa kadagkuan sa mga pari o sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga punuan sa mga Hudeo. Sila miingon, Giluwas niya ang uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Dili ba siya ang hari sa Israel? Kung manaog siya karon sa krus, mutuo kita kaniya. Misalig siya sa Dios ug miingon nga siya anak sa Dios. Ambi, tan-awon ta kung ang Dios muluwas ba kaniya karon. bisan gani ang mga tulisan nga gilansang uban kaniya, mibiay-biay usab. Sa pagkaudto, mitakyop sa tibuok yuta ang kangitngit, nga milungtad og 3 ka oras, og sa pagka-alas 3, mituwaw si Jesus. Eli, Eli, lema sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Ang ubang mga tao nga nagbarog dito, nakadungog kaniya o miingon sila. Nagtawag siya kang Elias. Diha, usa kanila midagan ug mikuhag ispungha nga iyang gihumod sa baratuhong bino o gitaod sa tumoy sa usa ka bugang o gitunol ngadto kang Jesus aron ipainom kaniya. Apan may miingon, Ayaw una, tan-awon ta kun moanhi ba si Elias aron pagluwas kaniya. unya si Jesus misinggit na usab o namatay. Mangluhod kita sa makadiyot. Palihog manindog kita. Unya ang tabel sa templo nagisi gikan sa taas ngadto sa ubos ug natayog ang yuta. Nangapikas ang mga bato, ang mga lubnganan nangaabli ug daghang balaang tao ang nangabanhaw. Nanggula sila sa ilang lubnganan ug tapos mabanhaw si Jesus. Miadto sila sa balaang syudad ug didto
nakit-an sila sa daghang mga tao. Sa diha nga ang opisyal ug ang mga sundalo nga kuyog niya sa pagbantay kang Jesus, nakamatikod sa linog ug sa tanan nga nahitabo, nalisang sila pag-ayo ug miingon, Siya gayud ang anak sa Dios. ug didtoy daghang babay nga nagpaantaw pagtan-aw. Mikuyog sila kang Jesus sukad sa Galilea ug mitabang kaniya. Uban kanila mao si Maria Magdalena ug si Maria nga inahan ni Santiago ug ni Jose ug ang asawa ni Zebedeo. Sa pagkasawumsom na, miabot ang usa ka dato nga taga Arimatea nga ginganlag Jose, usa ka tinun-an ni Jesus. Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Busa gikuha kini ni Jose o giputos niya sa usa ka bag-ong habol nga lino o gipahimutang niya sa iyang kaugalingong lubnganan nga bag-o palamang niyang gilungga diha sa usa ka bato. Unya giligid niya ang usa ka dakong bato aron pagsira sa pultahan sa lubnganan ug milakaw siya. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria naglingkod didto nga nagtan-aw atbang sa lubnganan. Pagkasunod adlaw nga mao ang adlawng igpapahulay, ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo nakikita kang Pilato ug miingon sila, Sir, nahinumdum kami nga sa buhi pagkadtong bakakon, mingon siya, mabanhaw ako sa ikatulo ka adlaw, busa pabantayi pag-ayo ang lubong hangtod sa ikatulo ka adlaw, aron dili siya makawat sa iyang mga tinun-an, ug unya manugilon sila sa mga tao nga nabanhaw siya. Kining ulahing bakak mahimo unyang labing dautan kaysa una nilang bakak. busa niingon si Pilato kanila, Pagdala kamo gwardiya o gwardyahin ninyo pag-ayo ang iyang lubong. busa nanlakaw sila ug aron pagsiguro nga walay makahilabot sa lubong, ilang gibutangan og palig-on ang sira sa lubong ug gipagwardyahan. Palihog manglingkod. Maayong hapon mga igsoon ko diha ni Kristo. So mga igsoon, nagkatigom kita karong adlaw aron sa pagsaulog sa gitawag nato og Domingo sa mga lukay. So karong adlaw nagdala ta og mga palmera og mga lukay, ug karong adlaw usab gitawag usab kini og Passion Sunday, kay karon atong gibasa ang taas nga asoy sa pasyon sa atong Ginoong Hesukristo. So atong gihinumdum karong adlaw mga igsoon ang madaugong pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, di ang mga tao misugat kaniya uban ang awit sa pagdaig, Hosana sa anak ni David. Ug samtang nagwarawara sila sa mga dahon sa lukay sama sa atong gibuhat usab karong adlaw mga igsoon. Apan ato usab sa ato usab nga pagsugod nining balaang semana, ato usab nga nabati ang unsay atong hinumduman nga mahitabo sa mga mosunod nga adlaw nga mao ang pagpasakit o pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo. So ang pasyon sa atong Ginoo nga atong nadungog diha sa atong ebanghelyo karon mga igsoon, nagpahinumdum kanato nga si Jesus mianhi dili aron alagaran apan aron mo alagad. Iyang gihatag ang iyang tibuok nga kaugalingon tungod sa iyang dakong gugma para kanatong tanan. So diha sa krus iyang giangkon ang tanan nga anaa kanato, ang atong sala, ang atong kasakit, ang atong mga brokenness sa atong kinabuhi aron makaplagan nato ang kaayuhan ug ang kalinaw sa atong kinabuhi. Ang iyang sakripisyo nagpadayag kanato sa gugma sa Dios no sa matag usa kanato. Gidawat ni Jesus ang tanang panginsulto, ang pagbetray,
ni Judas, ang pagbugal-bugal, ang pagbiya sa iyang mga tinunan, ang pagpakasakit o kamatayon sa krus no, tungod sa iyang dako nga gugma alang kanato. Tungod kay gusto siya nga maluwas kita sa atong mga sala ug madala kita ngadto sa iyang amahan sa langit. So sa atong pagsugod niining mga adlaw sa Semana Santa mga igsoon, atong pangutan-on ang atong mga kaugalingon, ato bagayod na sabtan ang gugma sa Dios alang kanato. Andam bagayod kita nga mosunod kang Hesus bisan malisod, no? Hilabi na ang dalan sa krus. Dili sa yon ang pagpasan sa krus, no? Bisan gani si Hesus nakasinati sa kalisod ug kakapoy apan atong hinumduman nga pinaagi sa krus magagikan usab ang bag-ong kinabuhi. Pinaagi sa kamatayon ni Hesus naangko nato ang kaluwasan. So nining simanaha magpabilin unta kita sa kilid ni Hesus. Mulakaw kita uban kaniya ug dili nato siya biyaan. Kaya ang uban ra ba nato mubiya inigabot sa bakasyon sa Biyernes Santo hangtod sa Domingo sa pagkabanhaw. Asa man moadto sa dagat, mga ligo o sa swimming pool. Dili nato biyaan ang atong Ginoo mga igsoon kundi dili moadto ta sa simbahan o mutambong ta no sa mga services niya ng mga adlaw. Atong pamalandungan ang iyang gihimo nga pagsakripisyo alang kanato sa mga mosunod nga adlaw aron maandam kita sa ato niyang pagsaulog sa iyang pagkabanhaw. Amen. Manindog ta alang sa pagampo sa katawhan. Ato sang ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo ang anak kabugtong Ginoo nato, nagipanampun sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay ug gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo nga adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang atong hari misulod na sa iyang syudad. Ang atong mga lukay ug mga singgit sa pagpasidungog nagakawagtang samtang ang mga pulong sa ebanghelyo nagasugid kanato sa sugilanon sa iyang kasakit ug kamatayon. Ato karong dad-on ang atong mga pag-ampo ngadto sa Amahan, pinaagi sa iyang anak nga iyang gitugyan alang kanato. Uban sa gugma nga dili nato masabot, muingon kita, Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan nga nagasunod sa atong manluluwas sulod niining Semana Santa, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanang katawhan ug kanasuran nga nangita ug kalinaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga nag-antos sa bisag unsa nga mga kasakit, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa usa ka espiritu nga mahinulsulon, mapamalandungon ug mapasalamaton sulod niining pinili nga mga adlaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Mag-ampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Mag-ampo kita nga ang mga nasod
Maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinanggiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear ug ang mga pangulo sa kalibutan, mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasiya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Magampo kita alang ni ato mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, labi na sa Order of Saint Augustine. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa kapahulayan sa mga matuuhon nga nangamatay, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, Amahan, uban sa malinawon nga kaisog, nagpakamatay ang imong anak alang kanamo. Hatagi kami og bahin sa iyang kusog, samtang among gipadangat nga na kanimo ang among mga pag-ampo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Alang sa pagkain at nilayas sa mga alang usab sa atong kapuslanan sa Tiglupuan Santos ng Simbahan. Ginoo, ang pagpasakit o pagpakamatay ni Jesus, imong bugtong anak, maghimo unta nga makapahimuot kami kanimo. Kung kami ra, wala kami mahimo, apan tinabangan ining iyang hingpit nga sakripisyo, makabot unta namo ang imong gugma ug kaluoy. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gitahan niya ang iyang kinabuhi dito sa krus, aron hibayran ang mga sala sa katawhan. Ang iyang kamatayo nakapapa sa among mga sala, ang iyang pagkabanhaw nakakabot alang kanamo sa kasanto sa kinabuhi. Ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo,
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, o ba ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit.
ang kalalo mo sa matagadlaw. Ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Nasab kami. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dala ko angay makalawat Kalawat kanimo. kanimo, apan ipangulong lamang na mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod niini mga balaang gasa. Ang kamatayon sa imong anak naghatag kanamog paglaom ug nagligon sa among pagtuo. Ang iyang pagkabanhaw maghimo unta kanamo nga makanunayon hangtod sa katapusan ug magdala unta kanamo ngadto sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang inyong mga ulo alang sa bendisyon. Ang Amahan nga maluluyon naghatag kanato og panigingnan sa timos nga gugma diha sa mga pag-anto sa iyang bugtong anak. Pinaagi sa inyong pag-alagad sa Dios ug sa isig katawo, makadawat unta kamo sa iyang dili maihap nga mga panalangin. Nagtuo kamo nga pinaagi sa iyang pagpakamatay, ang kamatayon gilaglag ni Kristo hangtod sa kahangturan. Hatagan unta kamo niya sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Nagpahiubo siya tungod kanato. Magsunod unta kamo sa iyang panigingnan ug makaambit unta kamo sa iyang pagkabanhaw. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat.